responsibly. Ready to choose what's true? Tilawi ang tinuod nga lamig sa imong paboritong cocktails nga nakuha kaayo sa GSM Blue. Chill ug enjoy sa mga flavor sa mojito, margarita, gin pomelo, ug naapay light gin. Drink responsibly. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa atong na padayag na dinhi sa tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, pipila na ka mga segment, pila na kahigayon diin ato yung gipahimugatan ang kamatuoran mahitungod sa kasabutan. Nga ang kasabutan sa Dios sa iyang katawhan dili managsama. Dili managsama. Lahi ang iyang kasabutan niadto panahon sa daang kasabutan. Lahi pod ang iyang kasabutan nga gihimo para sa kining gitawag natong bag-ong Israel nga mao ang simbahan kun iglesia. Atong gikutlo ang giasoy ni Jeremias, giklaro gyud na litra por litra nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Sumao nga naagi kalainan ang bag-ong kasabutan. Sumao na nga ato gyung ipahimug at kanunay nga kung doon na may mga kausaban nga inyong nakita sa Katolisismo nga anaa sa panahong Kristyanismo, mao nang dili unta ta matingala kung dunay mga kabag-uhan. Ang maong mga kabag-uhan sabtun kini nga katumanan kun fulfillment of the law. Dili kani pagasabton nga gilapas ang balaod sa Dios. Sa mapananglit sa ako ng kanunay gibalik-balik isip ehemplo nga ang circumcision of Christ sa bag-ong kasabutan matud pa ni Apostol Pablo, dili na tong circumcision nga tanagaling tulion ka nga makita gyud. Kundili matud pa ni San Pablo ang circumcision of Christ dinhi sa bagong kasabutan niyang gipasabot mao na kana ang bautismo. Ug unya sa mapananglit usab nga sa Juan 3:14 maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa ato paribulto sa bitin, iyang giisa sa kamingawan. Ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa samang paagi. Ang katumanan day atong ribulto nga ahas o halas sa bag-ong kasabutan mao ang kamatayon ni Kristo sa cross. So mo na fulfillment. O kana gihimuan gali natong handumanan
isipod response tubag nato sa pamulong sa atong Ginoo nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mubitaw nga ang balaang panihapon ato kanang ginabuhat taga-adlaw na gani na, di ba? Oh. So ato nang gihimo isipaghandom ni atong dugoong halad nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo isip kabayranan sa atong mga sala. Niya ang atong paghandom dili na dugoon. Kay paghandoman. Pero ato lang gipadangat ang epekto ni adto. Gipadangat sa matag paghandom nato. No diya sa Santos nga misa. Sumo na nga kung ang iyang kamatayon sa krus nga kanang nagdupa siya sa krus ato pong himuan atog handumanan, I don't think so nga nasayupta ni ana no mga Katoliko, di ba? Naman tayo mga krusipiho. Handumanan man nato sa kamatayon ni Kristo sa krus. Si San Pablo usab nag-ingon sa Galacia 3:1, no, nakahisgot siya nga susama ra kuno nga nakita o nahimuan o kana bang kanang nahimuan og picture o larawan ba ang kamatayon ni Kristo sa krus, no? Basahan ninyo ng Living Bible, no? Sa Living Bible kanang sa Galacia 3:1 ang translation nga gigamit picture, a picture of Christ dying on the cross. So bisan si San Pablo nagunahuna og usa ka butang sa paglarawan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Mo nang doon na lagi tayo mga krusipiho karon. So mao na atong gihando ug mao na ang katumanan, no? Niadtong ribulto nga ahas. Mabitaw mingon sila nga ano mga Katoliko wa naman gabuhat atong atong larawan sa bitin nga tumbaga, no? Kaya niadto man to ang katumanan ana sa Kristyanismo, ang kamatayon man ni Kristo sa krus. Mao na nga ang handumanan karon, ang gihimos mga Katoliko mao ang krusipiho. Dili na tong ribultong ahas nga si Moses din gisugo sa Dios, kay ang fulfillment ato katumanan ni adto sa bag-ong kasabutan mao man ang kamatayon ni Kristo sa krus, nga nagdupa siya sa krus o gihimuan atong handumanan. Dili daw ta ng handumanan sa ang hinumduman. Diba? Bisan sama pananglit gali sa atong mga hinigugmas kinabuhi. Nganong magpa-picture man ta? Atong mga lula, lulo, nganong ato mang tapigan ng ilang mga picture. Diba? Ang mga bayani sa nasod atong buhatan og monumento o ribulto. Di ba? Si Dr. Jose Rizal nga usa lang kabayani sa nasod, gamayng nasod sa Pilipinas, atong gihimuag bantayog o monument. Nasa atong plaza. Di ba? Now, kung atong gihimuan si Dr. Jose Rizal o monumento o ribulto, isipaghandom kaniya o pagpasidungog kaniya nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasod sa Pilipinas. Unsa pa ka ang mga bayani sa pagtuo nga mao ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan o universal. So mahimong ma-inconsistent niya na kung si Dr. Jose Rizal lang may atong gihimuan og ribulto o monument. Unya ang mga santos nga mas labaw ang ilang dungog. Nga naman, kung adunay dungog si Dr. Jose Rizal, kay bayani siya sa atong nasod, mas dako ang dungog sa mga santos, kay ang ilang kabayani, dili lang sa gamayng nasod sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan, kay pang-universal man ang dignidad sa usa ka balaan o santos. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, ang mga inalisngaw no sa atong pagtuo nga Katoliko.
nga dapat dili nato kalimtan o kung wa ta kahibalo dapat mahibaw-an nato. No? Mga tinahod nga tigpaminaw, mga tinahod nga mga viewers aning RMN Dipolo, no? Both gyud sa AM o FM. So nakaron naghisgot man ta aning katumanan nga dili sabton nga paglapas sa sugo kung dili pagtuman, no? Ang katekismo, no? Catechism of the Catholic Church na walang nako ma-take note ang exact gyud quotation sa maong pahayag, no, sa catechism. Giingon nga ang Lord's Day Sunday. Lord's Day Sunday. Ang adlaw sa pagkabanaw sa atong Ginoo mao kuno na ang fulfillment of the Sabbath. Katumanan, no? Sama sa pag-ingon nga ang katumanan sa tuli sa daang kasabutan, sa bag-ong kasabutan, gipasabot, implied ni San Pablo sa Colosas 2:11 ug 12 nga ang circumcision of Christ, baptism. Baptism, bunyag. So, ang Sabat pod sa daang kasabutan nga matunong og Saturday, kung 7th day of the week, ang katekismo nagtudlo na to. Dili ni mabasa litra por litra sa Biblia, pero naalay mga implication nga mao gyud ang mahitabo. Kay sa Hebrehanon 4:8 naghisgot man og laing adlaw sa pahulay. Unsa man ang adlawan nang gipasabot anang laing adlaw sa pahulay. So lain na kung may gisgot kay lain, so dili na tong una. Di ba? Ang fulfillment kuno anang Sabat nga matunong og Saturday sa daang kasabutan, 7th day of the week, mao kanang adlaw diin na banhaw ang atong Ginoong Kristo. So mo nang ang katekismo nagingon ang Sunday observance, fulfillment of the Sabbath. Abi ninyo mga igsoon, may rapod na nga ingon ana gyud. Kay ang nature gyud nato sa atong pagtuo gud, ang pagano dapat mahimong Kristiyano. So ang usa ka pagano nga tao dapat matransform into usa ka Kristohanon. Nganong ako man ang gisgutan? Kay naamang goy mga igsuon nato nga anong Domingo man inyong gibalaan nga adlaw nas mga pagano. Now, ang adlaw Domingo dili kina adlaw sa pagano kay kinsa man gihimo sa adlaw nga Domingo? Ang pagano ba diay? Ang yawa ba diay? Ang Dios mo ay gahimo sa tanan. So, ang adlaw Domingo, gama sa Dios. Now, ngano man nga nahimo man ang adlaw sa mga pagano usab sa history. Kay, ila man po nagigamit. O, man po ilaing magamit ang mga pagano. O, may butang nga iya sa pagano. Tanan iya man sa Dios. So, kung magbuot-buot siya iya nga klase sa pagsimba, na iya ra po nang gamiton ng mga butang nga gihimo sa Dios. Di ba? Para sa ng mga Diyos. Kanang mga butang nga gihimo ana di man gama siyawa, gama man sa Dios. Kana ding mga bato, kanang kahoy, kisa may gihimo ana ang yawa ba? Ang Dios. Pero gihimong Dios. Wrong Dios. Di ba? So, ang adlaw pod nga Domingo, dili nato na pasangin lang nga ang yawa mo'y tag-iya na. Ang Dios mo'y tag-iya, gigamit lang sa mga pagano. So, kay gigamit man sa mga pagano, ato ng tukbangan. Ato nang i-transform. Kung ang mga pagano gagamit anang adlaw sa Domingo sa ilang pagsimba sa bakat nga Dios, ato nang gamiton sa pagsimba sa matuod nga Dios. Di ba? Mao na nga kanang mga akusasyon sa ubang religion nga kung nagsimba ang Katoliko, nagsimba sa Dios sa adlaw Domingo, dili na pinagano. Nga naman, unsa may kalainan sa pinagano nga pagsimba sa adlaw Domingo? Ang mga pagano ni adto pinagano ang ilang gibuhat sa pagsimba sa adlaw Domingo, kaya ang ilang gisimba sa maong adlaw dili man si Kristo. Ang ilang gisimba katong ilang kunong gituan katong solstice, katong kuan kuno Dios nga adlaw. O dili man to Dios. Kung himuon nilang Dios ang adlaw nga binuhat ra sa Dios, na mahimo na ng Dios. So ang ilang gisimba sa adlaw Domingo dili ang tinuod yun nga kahayag. Dili ang Dios, kundi usa lang kabutang. Usa ka binuhat og tao. So, creation lang. So nahimong sayop sila. Pero kung ang mga Katoliko magsimba sa adlaw Domingo, diin ang gisimba si Kristo. Kay kanang misa bitaw nato sa adlaw Domingo, isa may gisimba na.
si Kristo. Kinadya gihimo na to ang instruction sa Ginoo nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. So maingon gihapon mo, pinagano gihapon ng magsimba tas adlong Domingo. Ang katekismo nag-ingon, mao nay fulfillment of the Sabbath. Ngano man, kay ang unang Sabat matud pa ni San Pablo, landong shadow. Di ba? Landong shadow. Mayong gitag landong o shadow, dili pa tumao. Naigipaabot nga katumanan ana pag-abot sa panahon. Sama na mga ceremonial laws. Nganong gitapos na ni Kristo sa cross, matud pa ni Pablo sa Colosas 2:14-18. Kay mga landong lagi ito, shadow. Unya, ang ato mga igsong sabadista, forgive them kung wa sila kahibalo, dili nila tinuyo ang ilang kasipyatan. Mapasaylo ra sila, no? Wa nila tuyo ang ilang na sinayo pagsabot na. Nga ang Sabat kuno nga matunong og Saturday, katong karaan, dili kuno na shadow, di kuno na landong. Aber, basaha ko ninyo Colosas 2:14-17 kung ang Sabat wa bagi apil sa mga landong nga mga practices. Pag ingon galig Sabat di San Pablo, wa nila ang gitukoy niya ang karaang Sabat nga matunong og 70 of the week. Landong. Kay shadow sa tapad, dili pa tumao. Gipaabot ang katumanan ana fulfillment. Unya, gipasabot, gi-implied na ni Jesus unsa nang adlaw. Ang adlaw di inabanhaw siya. Di ba? Kay kung Saturday paghapon ang gusto sa Ginoo nga mahimong pagasundon nga Sabat o adlaw sa pagsimba, nganong wala gitunong ni Kristong mabanaw siya sa Saturday? Nganong gitunong niya og adlong Domingo? Si San Juan gani, niingon siya nga, nagsimba o nadiha kuno siya sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Ang adlaw ra sa Ginoo, kung adto ta atong himuong reference tong disipulo ni San Juan, kay siya may gasuwat anang Revelation, no? Chapter 1, verse 10. Kung atong dito ta mangdaw-daw og exact interpretation ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, tug-anan ta nga Domingo na, dili na Saturday. Sumala sa interpretasyon sa Sabadista ni Ellen White, Saturday kuno na. Kung Saturday na kanunay, dili matuman ang Hebrehanon 4:8 nga lain ang naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Di na matuman. Dapat matuman ang Hebrehanon 4:8. Kay ang Hebrehanon 4:9 naghisgot man nga naagihapoy Sabado o naagihapoy pahulay ang katawhan sa Dios. Akong iklaro ha, basta maghisgot kalitag Sabado ay ninyong sabtang 70 of the week na yun, no? Kay ang Sabado double meaning na. Kung ikapital na to ang S, 70 of the week, Saturday. Pero kung i-small letter lang na to, kung mugamit ang grammar, kung i-small letter lang na to ng S, nga Sabado, diya sa permerong litra, bot pasabot pahulay. Rest. O dili kay usaray meaning ng Sabado. Double meaning na Sabado nga nagpasabot og Saturday o 70 of the week, pero naapoy Sabado nga nagpasabot lang pahulay. So kung mupahulay tag Domingo, mao na atong Sabado. Kay naamang giapoy pahulay ang katawhan sa Dios. Pero giingon sa bersikulo 8, lain ang adlaw. Ang katekismo gitug-anan ta, mao na fulfillment. Mao na fulfillment sa Sabat. Ang iyang moral essence ato nang gibalhin diya sa unang adlaw sa semana. Oh? Sa ato pa, ang moral essence sa Sabat kanamang sa unom ka adlaw mo trabaho, ikapito pahulay. 7th day after 6 days works. No? Ikapito human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho, mo na moral essence. Nga sa usa ka semana naagyoy adlaw sa pagsimba, mao na ikapito na human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho. Mao na nga ang katekismo karon nag-ingon nga ang adlaw sa nga Domingo, adlaw sa pagkabanhaw, no, kana sa paragraph 1166, gitawag galig 7th day sa katekism. No? 7th day after 6 days works. Ngano man nga gitawag og 7th day na sa katekism, tungod kay ang gibasi ana Lunes man ang first day of work ana. Kung musugod tag Lunes og trabaho, di ang atong 7th day Domingo, dili Saturday, ikaunom pa ng Saturday. Kung musugod tag trabaho Domingo, Lunes, ang atong ikapito Domingo.
mao na nga pwede himuong 7th day ang unang adlaw sa semana. Na dili ta mulalis nga kung maghisgot tag unang adlaw semana, nagpermanente na og Domingo na to, di ba? Ang ikapito ka adlaw semana po, Saturday, way lalis. Pero kung maghisgot ganitag ikapito ka adlaw human sa unong ka adlaw sunod-sunod nga trabaho, depende na. Kung musugod tag Lunes, ang atong ikapito, Domingo. Kung musugod tag Domingo, ang atong ikapito, Saturday. Di ba? Nya, karon ngano mga atong giusab ng first day of work. Kay ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho dili na moral law. Ang Katoliko gatudlo nga ang balaod moral dili mausab. Pero ang balaod seremonyal pwede mausab. Para sa anong pista? Mga ceremonial laws man itong mga pista. Gitapos man sa krus tong karaan. So, ang mga bag-ong pare sa New Covenant, pwede na po maghimog bag-ong pista. Asa na ang ipasabot? Nasa Hebrehanon City 12. Ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. So, naay balaod mailisan. So, mao na nga, I hope nga nasabtan ninyo ang Katoliko kung ang Katoliko dunay pang usbon. Kung dunay gali pang usbon ang Katoliko, ang mga balaod rapod nga pwede usbon para sa anang disciplinary law. Pwede na usbon. Ya? Kanang ecclesiastical law. O, mga juridical law. Ang atong magbabalaod gani sa nasod sa Pilipinas sama sa mga congressmen o senador, pwede kayo na sila magpanday o balaod, pwede kayo nila usbon-usbon ng balaod kung ilang madesisyonan. Ingon na po ang mga authority sa New Covenant Church ngang maong mga apostol, pero na ang ilang successor mga obispo. Ang ilang gahom, sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mo na binding and loosing, actually gahom na sa Dios. Iya na sa Dios nang magdili og magtugot, pero iya po nang pahawid ng gahuma sa iyang tinuod nga simbahan diri sa yuta, pinagi sa iyang mga opisyalis, mga authorities. No, nasa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Ang mga apostol ang unang nakahupot ana nga authority. Unya dili po ta pwede mo ingon nga mga apostol lang way labot ilang sumusunod, no. Ang katigayunan sa ginikanan mapanunod sa anak. Kung kinsa ang direct successor kapuli sa mga apostol sa ilang authority, mapasa ang ilang authority. Ang gahom sa presidente, kung wala na itong unang presidente, ang musunod nga presidente, ang iyang gahom sa presidente, mapasa sa musunod nga presidente. Ang authority ni Pedro nga kanang maghawid sa Yahweh, Mateo 16:19, kada bang authority nga maghawid sa Yahweh, tagaan gihapon na anang kanang gahom sa Dios nga kanang modili og mutugot. Mateo 16:19, di ba? Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot na unsa man na. Di ba? Pero referring to sa mga dogmatic na sa pronouncement sa leader, guided by the Holy Spirit. Dili na personal kay ang si Pedro pwede masayaw personal, di ba? Unsa may example nga si Pedro na sayaw personal katong iyang natawag natawag niya si Kristo og yawa, di ba? Pahawa, Satanas. Pero ang Satanas gyud ato dili gyud Kristo kundi kadtong iyang dili ingon siya si Pedro dayto nabalit man ako istorya, giingnan siya sa Ginoo, pahawa Satanas, giingnan niya si Pedro. Kay naamo gyud nasulti si Pedro nga na dili kamatuoran mo nang giingnan siya ni Kristo, pahawa Satanas, pero dili gyud Satanas si Pedro, di ba? Nabali man ako sorry, di ba? O ingon nato. So mauna nga sa pagka tao o sa personal pwede masayop ang leader, pero sa iyang katungdanan kung iyang trabahoon, iyang sundon ang agda sa iyang katungdanan, di siya masayop. Nga naman Holy Spirit may gagiyana. Pero sa atong Council of Jerusalem, ang Holy Spirit mo i-guide mo na whatever decision dito sa Council of Jerusalem, binding. Pero lamang, timanan na to, nga ang mga dogmatic pronouncement, dili na pwede usbon, gawa sa mga balaod lang ang iyang nature disciplinary or
kanang temporal lang, no? Sama atong discipline nila nga di magkaog baboy. O dili, ang baboy gani wa naman hisguti nga dili pakaon, ang dugo lang, no, sa Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem dunay gipang dili sa kaon katurang dili kuan na gyud. Ang specific nga gidili dito nga na di na ko malimtan kanang dugo. Pero temporal na siya kay dili man na siya moral law, wa man ay appeal sa napulo kasugo. So ang mga future successor sa authority pwede mo abrogate ana sa Council of nalimot ko to council nalimot ko, no? Basta nato'y council diin ga-abrogate ng dili pagkaog dugo kay na desisyonan dito nga tanang mga Jewish practice undangon na pulihan na og Christian, no? Base na gyud sa teaching ni Jesus Christ, no? Nga wa na pag-aisipong mahugaw sa kanon, no? Kanang isulod sa baba nasa Marcos 7, wa pa nako mabasa dayto, plano unta na akong basahon ni ron pero sunod na lang Domingo, no? Guide, no? Akong ihatag lang ninyo ang bersikulo Marcos 7 tudling 7 hangtod sa 23. Naadiri ang new interpretation anang mahugaw. O dili na nahayop kay ang spiritual nga kahugaw sa hayop gilinisan na sa Dios. Ang spiritual nga kahugaw sa tao sama sa hintil gilinisan na, so pwede na masakop ang hintil. Ingon na na, no, mga igsoon. So kung ang fulfillment sa Sabat kanang adlaw nga Domingo, ang fulfillment pud anang kosher law mao nang mga daotang buhat sa tao di nagagikan sa iyang sulod. Dili na nang isang-sang sa baba. Nasa Marcos 7. Ato ning expound sunod Domingo pohon mga tinakod nga tigpaminaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Ang mga sambungin, optic banat para makabog ang pag-asenso. Sa dagang klaseng sakit, dapat tambalsan na optic wood, Rexidol Foam. Optic banat, tili lang sa pamaw, hasta labad sa ulo. Kailangan o buha, Rexidol Foam, optic banat, sapat. Nilabyan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Because Petron XCS gives you 3 things at once, I will do 3 radio commercials in 1. Let's go! Naitugang na puso para sa imong sakyanan sa Petron XCS. Nagpagas ko, Petron XCS sa optimal fuel efficiency. Yes nga yes! Doon na ako Doon na ako sa Petron. Mapagas og XCS para engine protection. 3 benefits, 1 Petron XCS. Join Petron's Namamasko Points raffle promo. See poster for complete details. November 3 to December 31. Per number Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban na